Congressman Vincent Garcia, Congressman Vincent Garcia, Congressman Vincent Garcia. Pangalagad na kinasing-kasing, tatagar siya wa nailain. Ang iyang dughan nagpabilin, ang gugma ka natugpag amping. Congressman Vincent Garcia, dagag na tabangan sa pandemya. Congressman Vincent Garcia, maalagarog epektibo siya. Daghag na himo na mga proyekto, eksperyensyado, hana sa serbisyo. Congressman Vincent Garcia, Congressman Vincent Garcia, ang tamang alagad nasulayan na. Congressman Vincent Garcia, Congressman Vincent Garcia, serbisyong ati-unay sa Kongreso ibalik ta. May sakong kasinatian, kaalam para sa kalambuan, may paglantaw sa katauhan, proven and trusted Congressman. Congressman Vincent Garcia, daghag na tabangan sa pandemya. Congressman Vincent Garcia, maluluyo na optimismo pa. Daghag na himo na mga proyekto,